Di ikalimod nga mga arkoba sa mga karaang simbahan, usa sa mga gihangad nga talan-ahon sa kadaghanan. Didto makitaan mga panghitabo nga naa sa Biblia, mga santos, mga anghel, mga kirubines ug mga hulagway nga makahatag sa matag usa sa kagaan sa hunahuna. Nausab didto ang mga visual illusion, trompelioel, nga susamag dagway sa mga tema sa mga arte nga naa sa mga higanting katedral ug mga simbahan sa Europa. Sa bata pang simbahan, ang mga larawan nga gipadibuho sa mga alkoba mo'y buhi nga pananglitan sa pagtudlo sa simbahan, mga kinabuhi sa mga santo nga angay sundugon, mga eksena nga pananglitan sa mga angay hangpon nga tinuohan sa simbahan. Sa nagkadaiyang mga kolor nga kaniadto hinimo pagikan sa unsay anaas kalikupan, dili kini sayon trabahoon. Ug sa kamot sa mga Pilipinong pintor, ang mga alkuba nahimong mabulokon nga panan-awon nga makapagaan sa balatian. Kini mga epektibong katisismo sa mga katawhan. Ihangad sa langit ang tanan ug imong makita ang kahupayan ug Dios nung kahimayaan. Mao nga sa matag higayon nga mosulod kita sa mga simbahang karaan, dungan sa pagsudong sa mga larawan, sabtunta ang mga panan-awon ug palig-unon ang pagtuo sa Dios nga labing makagagahom. Naghangad sa mga arkubas, mga karaang simbahan sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.